Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Imo bang gidawat o gisaligan si Ginoong Hesus? Kung mao kana, ikaw karon nahimong anak sa Dios. O ang imong pagkahimong anak gipamatud-an sa balang espiritu. Gipatikan ka sa Dios, timaan nga ikaw iya na. Kining atong pagkahimong anak hangtod na kini sa kahangturan. Permanente na kitang sakop sa panimalay sa Dios. Ug nagpasabot kini nga ikaw ug ako luwas na. Ug dili lang basta-basta luwas. Aduna pagyud tay kasiguruhan sa atong kaluwasan. Dili na kita angay magduha-duha o kawad-an sa paglaom. Ngay daghan moingon mawala ang kaluwasan. Pero dili kini tinuod. Kay matod sa pulong sa Dios nga permanente sakop sa panimalay ang usa ka anak. Ang silyo sa Dios nga mao ang balang espiritu sa atong pagkahimong anak dili man usab muhawa o mubiya dinhi kanato ug makig-uban kini hangtod sa kahangturan.